Sukwahi sa sugyot sa Archdiocese of Cebu nga mga fully vaccinated lang ang tugutan nga makasud sa mga samang sa Nobyembre 1 ug 2 sa Lapu-Lapu City. Sirado ang mga samang sugod sa Oktubre 30 hangtod sa Nobyembre 2. Si Luan Mirondina adunay live report. Yes, Bob, sama sa miaging tuig ang schedule nga ipatuman sa pagbisita sa mga samang sa Lapu-Lapu City aron sa pagsiguro nga dili magdasok ang daghang mga tao. Sugod karong Oktubre 15, mamahimo nang makabisita ang mga upunganon sa lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sama sa miaging tuig, tag 400 ka mga tao lang ang tugutang makasulod sa Humay-Humay Catholic Cemetery matag adlaw. Gikinhanglang muagi una sa simbahan sa Berhen sa Regla aron makakuha og pass. Samtang sa mga pribadong samang by alphabetical order ang ipatuman nga schedule sa pagbisita. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga mas dako ang posibilidad nga magdasok ang mga tao kung buksan ang samang sa Nobyembre 1 ug 2. Nahimo na natong tradisyon. Every November 1 and 2, mo ginaidagsa sa tao. Now, if we will allow fully vaccinated nga mo'y makasud dito, there's a big possibility nga mapuno ang ato ang menteryo. Imagine, nanata sa 55% ang ato ang vaccinated sa ato ang syudad. Dugang sa mayor, dili usab garantiya nga dili matakdan sa COVID-19. Ang mga fully vaccinated, ilabi na kung magdasok na ang mga tao. Kinibisan pa man kung padayon ang pag-ubos ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan ug tag single digit na lang ang mga bagong kaso matag adlaw. Sa Bigas Bahin, padayon usab nga nanawagan ang lokal nga kagamhanan ngadto sa mga kabanay sa mga minatay nga kapin sa 5 ka tuig ng gilubong sa samang sa Sitio Tugas, Barangay Gunob sa pagpabalhin sa mga bukog kay may ipatuman nga rehabilitation sa naasoing samang. By November 3, kinanglan na makuha na to ang ilang mga katong sa ilang mahal sa ilang kinabuhi, katong mga nabukog na, no? Muna na the day nga ato asang ihabwa. So ang buhato na to may kuhaon na siya, isuod na to o sudlanan, tagan sa name, unya ibutang og usa ka chamber. Nya panahon nga nana sila'y kwarta nga ilang ikabalhin, magpahibaw lang sila sa atong opisina para pagkuha sa maong patayng lawas. Yes, Baba, atong usbono, sirado ang mga samang sa Lapu-Lapu City sugod Oktubre 30 hangtod Nobyembre 2 apan subli kining buksan ngadto sa publiko pagka Nobyembre 3. Bob? Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.